Okay guys, nanapod si Jongjong Mohilio Vlog dire na ako aning gasolinahan kay magpatubil sa motor ni Tonton siya ang motor nagpatubil siya kay aron maabot may sa mga adtuan ug mga adto siya yan o agi na may og na nami anang welcome to Siayan o padulong anami anang Siayan o kanang maunang paangat guys, happy na may abot may anang sa o kanang paliko diha mauna nang kalakas. So diha nami guys maabot nami diha o kanang motor mauna na among abotanan o diha na nakaparking na mong mga sakyanan o kanang motor ni Tonton kay gihang gilantaw-lantaw lagi daw kunuhay kay nagagas-agas ang radiator. Agi daw kaya sa kakusog ang padagan o naabot na pud ang babaw ng kultasyon o naog na ni among mga kauban ug mao na da guys ang kaon nga sandwich gisagulan og pan nga kuan then sagulan pugkok o nay mga juice o uban pa man diha og nagtapok ang mga bata diri sa kalakas kay mga una og tanawag kuan na ang butanganan sa juice og kadaghan sa mga tao diri sa kalakas mao ni among ipa-snack sa kanila o kanang mga dalagita, mga dalaga o mga bata mao na mga tao dahil sa kalakas og among giistoryahan og dala ang pag-ampo. Mao na guys gisulod sa karton ang sandwich og samtang nagpaabot sila nga naminaw pa sa pag-ampo og dire makita nyo na guys nga unsa di ay nga hasta man pugko kigutom may pugko pero naghulat-hulat o kano sa kay nag-ampo pa si Uncle Pastor Titin taon mga dalagita bisang panggutom katawa lang ihapon pero okay ra nga samtang naghulat-hulat hasta ning mga nanay uban naglingkod-lingkod aning uban nga bisan nag-ampo nagdingol-lingol raning mata makita gyud sa uban nga ang uban nagpiyong kadaghan sa pan ang mga bata nanguyab na ang uban nagdungo-dungo pa kay nag-ampo lagi na makita niyo sa titin nga happy birthday Ay, Maison, bilangga mo ni Mike. Kay Derek Hell on birthday. Dong, pati na dong. Pungko lang. Nalingkod lang. Ayaw, magkamera lang. Igara lang mo. Dawat mi. Ini kay birthday man day mga on mi ane kay birthday man ni Madil og nang hatag pun mi ukay mo nagbunag na mo sa banig kay with ukay among panghatag sa mga taga Kalakas og nang kuan in town sila 40 nilang lipaya daghan kayo namili sila ang mga taga Kalakas o gipangunayan nilang Joy o mao na ilang ipanghatag-hatag sa mga taga Kalakas. Namili ang mga bata o dagko bata o matiguang naa sila'y madawat o makita nyo ng mga nanay diha 40 taon nilang lipaya nga nakadawat sila o kuan mga t-shirt ang uban para pang kuan para pang simba at si tatay kay porting lipaya o gihipos na guys kay nahuman naman og ako dire mo inom lang kog coke kay mangadto nami siyang kultasyon og amo na ang motor ang akong gisakyan og kanang green